Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So, adunay panultihon nga nag-ingon nga, if you can't beat them, join them. So, mo kana ang atong buhaton karon kung dili kita maka free ni anang kabuhi tungod kay daghan kayo ang mga factors niya, daghan kayo ang mga hinungdan ngano nga ang tawo gi kabuhi gayod, no? So, ako naman tingali nang nabalik-balik nga usa ana sa hinungdan kanang mga fast food karon nga naglibot sa ato ang kinabuhi, no? Daghan kaayo diha sa atong mga dakbayan na ana diha daghan. So ug ana lang kita magsalig diha kanunay sa atong pamahaw paniudto panihapon, natural mo develop gyud kanang overproduction sa acid tungod kay mga oily man kana diha o uban pa, no? Sa ato naman na nabalik-balik. So daghan na usab ang mga video ideas gani ni ana unsaon kana siya pagbuntog, unsaon pag-overcome niya ng kabuhi apan to no avail. Ngano kita ro usab nga kabuhi unon mo sadaan ni ana tungod kay dili kita kadisiplina sa ato ang kaugalingon. Naagi nang urging bitaw sa ay lamia na oy lamia kay anang salad oy lamia kayo anang naay kuan oy burger lamia ina no puro kita lami. Ang ato lang gyud na una ang atong kalami sa ato ang dila wa ta mo una kung ganahan ba ni anang atong kuto-kuto, no? So mao kana nga daghan ka na to akong pag-umangkon maingon nga tita, if you can't beat kabuhi, maki-join ka na lang, no? So live with it, puyan ang kinabuhi sa usa ka kabuhi unon, no? So take it easy kung muandar ang kabuhi, o inom og tubig. Kung mo saka ang bidli gani is heartburn, inom og tubig aron mo hulpa mo subside, no? Gabi dito ako og party nya ang kalagmitan na tuad dito mga pensioner. So pensioner is a beautiful way of saying anang mga senior citizens, no? So mga pensioner ang dito. Og I'm glad kay ang ilang mga pagkaon murag kabuhi friendly, mga fish fillet, although fish fillet do naman na siya medyo gamay nga palami, no? Pero isda man gud siya, so dili kaayo siya grabe nga makapakabuhi. Dayon nindot pug lami pud kaayo ang ilaang bihon kanang tanghon bitaw nila, o lami pud kaayo nga kuan ra pud kaayo sa taste, no? Daghan pang mga ay chop suey. So puro gayon mga pang pensioner ang ilang mga gi-prepare nga menu, no? So mo kana nga nagkaon kon paladalay dalam pug kaon, pero dili nako daghanon tungod kay makadaot man gid kana siya. So I'm lucky enough nga wala gyud mo andar nga akong kabuhi. So mo kanang naa nga ang akong i-share dinhi nga kung mo attend kitang mga party, kung kita mga kabuhi unon, kanang gamay-gamay lang gyud. Og unom ka putahe, tagsa lang ka kutsara na ipabutang. No, then ayuhon gina siya og usap dahil istorya kana bang magpahimulos sa mga panahon nga talag sarata maka kita-kita anang uban nga mga pensioner. So istorya kalingaw og hungit. So ni ana nga paagi ang kabuhi dili kaayo mo atake, no? Dili kaayo mo atake. Gani sa akong pagkatulog gabi wala mo saka nga akong heartburn, wala mo saka nga akong bidli, wala ko magbidli, no? Tungod kay gamay-gamay lang ang akong gikaon, dayon kanang giayo og usap, dayon kuan gyud maayong pagka-digest, maayong pagka-chew. Mo na siya pinaka-importante alang ni anang na nag-suffer og kabuhi, no? So ato na lang ikinabuhi ang kabuhi aron dili kita ma-stress. Kay kana stress usab-usab kana siya sa maka kabuhi kanato. Kita nimo karon ang mga sa ilang na record bastaghan ang batan-on nga gi kabuhi gi agaantos anang acid reflux mga 18 to 35, which is kaniadtong panahon na sa karaang panahon 50 years ago, 40 years ago, 30 years ago, dili ba kaayo kabuhion ng mga batan-on tungod kana kay wala pa man tong mga lifestyle nato sa tong mga pagkaon, may tungod ni anang mga fast food bitaw wala pa man good. So dili kaayo ni ana ang kabuhi mo atraka sa mga tigulang usab sa mga senior citizens o mga pensioner. Dili pud kay kana kadulot tungod kay magmantener man silang isda og lauoy, no? Wala nga tag-as kayong ilang kinabuhi og layo kaayo sila sa mga balatian, dili lamang sa kabuhi. Matud pa gani sa akong mga
iyaan ka ni adto ningon na sila kamo mga batan-on karon madasmagan lang mo og lukot dahil yung kabuhion dayon mo tabangon dayon mo. So meaning ay lang pasabot nga ang atong foundation sa atong lawas weak na gyud i-compare sa ilaha. Kay sila gud sa una fresh fruits and fresh vegetables, no? Kita karon gipang kuan naman guna gipang bumbahan naman ang mga prutas ron, mga mga utan gipang bumbahan na gani doon ako'y amiga nga ang iyang paliton nga utanon katong dunay buslot-buslot katong bang gipang ulod na ingko nga nganong palit pug kaana siya ang reason niya mas butan ang mga ulod kaysa tawo kay ang tawo mo pili katong yung mga gwapa which is binumbahan, no? Dunay mga chemical nga gi-apply ni ana aron ma-preserve ang freshness, no? Whereas ang iyang paliton katong mga gipang ulod na gipang buslot-buslot kay wala kanay bomba mauna nga mi dugok ang mga ulod. Friendly ulod. Siya ako ning paliton kani ako kaning gipang ulod dire kay ako ra ning pilian. Ako ayuhon og hugas. Oh, so mo to yang reason which is sakto man sad. Sakto man sad mauna nga kita karon nga gipang kabuhi di man gid kitang patuo di man puta makadili pud ni ana mga lami man gid po kaayo ka ng mga pagkaon so live with it, no? Live with it, relax lang, dili lang ta mag di lang kay nato idibdib kanang ato ang mga kabuhi diha kun malipong kay usa sa mga effect ni anang kabuhi kana manglipong kana murag magluod murag tag masagadsad mga mangubot lang pod, no? So ingon ana lang pod ang atong bation. So usa kana siya sa mga hinungdan diha nganong muingon ako nga live with it, no? Ikinabuhi ang kabuhi. Pareha bitaw anang Biblia pulong sa Ginoo mag ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. So the same with kabuhi atong ikinabuhi ang kabuhi puslan man nga dili na siya mohawa diha Allah ato na siyang himuong partner, no? Atong himuong partner mawala ra lagi na madugay, no? So ingon ana dili lang kita magpadaog kaayo ni ana. So mo katong ato ang sharing mga kuan ba kana balang murag wala magugoy na wala koy motivation karon, no? Whatever. So mao na nga gagama ako niini o kuan lang kanang na ang random, no? Mga random thoughts about kabuhi. So mao na lang kadto. Have a good and godly day everyone and be healthy, no? Kana yung healthy nga kinabuhi patsada gyud kana siya. Bye for now. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw.